Ning, balik ka sa ako, Ning. Kahit flower. Nabili ng Jollibee, Ning. Kumusta na ka, Ning? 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 Sunod, Ning? Ning? Ning! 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 Wala, Ning! Ning! Gano'n mo mamugabihan, Ning! Ning! Ikaw mo tubag, Ning! Tubag, Ning! Wala may wak-wak lang mo. Tubag mga. Ning! What? Ning! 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 Dad! Dad! Parang na. Dad! Di na mabalik, di na mabalik. Dad! Dad! Tanawa! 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 Tanawa si Ning! Ikaw na lang, ane! Tanawa si Ning! Di na mabalik ang tanak. Ate! Te! Ikaw na lang, ane ni ate! Ikaw na lang, ane te! Parang na. Dawatan na lang. Hindi ko! Dawatan na lang. Hindi ko! Hawa na! Wow! Hawa! Wow! Dili na ko! Dili na ko! Ning! Ning! Tao. Ning! Ay, gupod. Ning! Ayaw ko biyahe na! Tara, magpasakay ka rin. Ning! Tara, magpasakay ka. Saya Krista. Basta! Tara na. Di na siya mabalik. Saan Ning! na yung nakita niyo? Tara na, ma! Tara na! Tara na. Dawatan na. Ako, kabalukod ako ay kung sala sa imuha kay imong anak na wala tuod na. Pero, dili kuan nga mo, di ko magpadayon sa imong kinabuhi. Di ko gusto nga mo sunod. Kaya naman ko na akong kinabuhit eh! Kabalo ko nakasabot. Ako daw ko yung sala sa imo, daw ko yung konsensya nimo kay napagbayaan ako imong anak. Pero dili ka na tanan imo lang kung anong imong kinabuhi tara. Ubanan ka para ma-okay ka. Asa? Ka sa kong kondisyon. Magdutag sa kayatris. Asa man ang pinagunta na po namin. Dili Mamatay na po ko, Dili ana! lagi. Dili parang ni sa imuha gid para ma-okay imong utok tanan Dili, tanan. dili, asa kita. Sa kayatris gani. Asa man na siya. Ako bahala. Tara na para ma-okay. Dahil na kay kapangit na kay ka. Kung saan pa niyo magbuan, hasol-hasol sa ko, basol-basol sa ko, di naman din mabalik ang tanan ang kinabuhi sa imong anak, dili na mabalik bisag kung saan pa niyo basol sa ko. Puro na makagipatong dali na. Puro dili na gid normal. Manawag ko ko ano. Ayun sa ko. Ning! Ning, si Ning. Anong nagid ko? Anong nagid Si ko? Ning. Ayun sa ginaw. Ning! Ayun sa libs ginaw. Relax lang, relax lang. Hello, Doc Manay. Doc Manay. Na ano manggod? Oo, na po magpakonsulta ni sa imuha karon kay akong isuon manggod na si Chocolate. Oo, lagi mo na depression taman pagkawala sa iyang anak. So, magpatabang mo sa imo kay total isa kayatris man ka. So tabangin mi. Ay, Ning! O sige, padulong na mi, Doc. Nay! Doc Manay, padulong na mi. Ning! Ay, sige, panahon anong nini. O, di na itong balik. Sige, Nay! sige, padulong na mi. Doc Nay! Manay, padulong na mi. Ning, nasa manggan si Ning Ning. Nasa manggan si Ning. Doc, Doc, social distancing. So, mga masakitin mo na wong. Sorry, Doc. Yes? Ang ano magod ang Doc, ang kuan sa iya ha, kay ang iyang anak namatay. Ning. Kung saan siya Pagpapumangko nabugat? na po niya. Lagi niya madawat ang anak na namatay ba? Mao na ang pa sa kayatris. Kay Kailangan dyan na, pero naay mga bayad ha, kay kaning mga akong ginapili sa psychiatrist, sa psychiatrist, Oo. kay lahi ni siya na mga klase. Oo. Level 1 ang beauty. Oo. Kailangan jud ni siya para mauna ako matambag sa imo kay kung nawalaan siyang anak, kailangan jud nimo magpaka-psychiatrist. Nawag yun, kailangan din na nimo para Ano sa rin siya nakuhaan? Mabalin si Ning Ning. Dili na Di, ang anak kabalo niya ka. namatay na, Dito. na ano natagak sa kanang kuan ba
Ay, Sa tigra, nahagbong. nahagbong niya, nawala, namatay, mo to. Kabalo ka mo, ayun ko sa imong istorya sa imuha day. Ang imong anak dili na mabalik. Pero pwede madungagan. Kaya ito dyan ng naong nining. Ang attitude ni Ningning masulod sa kanang sunod nga, for example, magpa-psychiatrist ka. Sige. Dapat psychiatrist na Pero na si Ningning. Naa si Ningning. Sige. Buo na mi anak do, kung pila may bayaran, sige pila bayaran ako. Ah, na may sa bahala. consultation pa lang daan mo, hadagan na ta og 30 mil. Oh, sige, Una ako sige, kwarta kahit dito. Consultation pa lang na ha. Oo. Pero ang pagpasakay, Nakakwarta dito. Sige, ako na bahala. ang pagpakay psychiatrist na mo dugag pa mo og kani kay medyo lahi magud ni nga ano level nata sa level 1. Oh, so mas dako gid. Mas dako Baga mabalik 150,000. yung Oh, sige. Mabalik jud. Sige. I-deal na mo na extra naman ma-depress akong igsuon og taman. So, andam naman kay i-deal anak. na mo na sa psychiatrist mo ka na. Naandam naman kay anak. Oh, sige. Nalimpyuhan na na. Nalimpyuhan na nimo, nalimpyuhan na. Nalimpyuhan na ang mga ilalom. Nalimpyuhan na. Oh, Ang nalimpyuhan mga na. kilid-kilid. Anis. Nalimpyuhan na jud. Tanan. Oo, kay para ma So tawagon ako para maano na ang sikat. oh, sige. Maita boy! Boy! Saman! Pais mo na ko. Kani, Ana. mo na ni. Oh, ligon kayo. Tiil og bukton parihag size. Perfect na. Sa ni madam. Ana. Mo ni siya. Mo ni pirahon. Bakit mo na madam oy? Mo una magbayad man ni. Magbayad na 150,000 na. Tirahon ti. Psychiatrist ba? Dili kayaton ti. Psychiatrist ang pasabutan na. Kayaton imong matay. Kayaton kag usab kay kun di ka magpakayat, di ka mabuti sa usab. Usapis ka mabalik imong anak. Dili, Una. kailan. Unsa man, ipabalik ko ni, giba. Ayaw. Ayaw. Tingali ba ang last na ako Ako gitira? ang guna lagi. Pagpatiran na ha. Kay mo na siya ang ginatawag na psychiatrist. Psychiatrist lagi mo. Dili na pabungkis. Naan lagi na, naan lagi na. Wala na siya ti. Gusto lagi, gusto mong lugar. Kaya Oh, natin napay ano. libre nga lugar. Ha? Mag-add lang mo 50,000. Ayaw na lang. Ano, dalon na lang mo siya. Isa pa. Dito na lang sa dili. Gawas mong gatong palanjong naong nining. parehag naong ni Ningning, ma-assured na mo na. Patusok na po kung balik. Batasan, naong ni Ningning, pati ang iyang liho. Mauna na. Deal na. Deal na ha. Ha, bilang ka og tama. Ano para pag magpa- chusi-chusi mo? Pila naman na. 9 months mo balik na mo anak na po kag isa. Sige, sige. Go, deal ka ha. 150,000. Pero ang lugar magud na ako ma-refer sa inyo dito sa among lugar dito kay para jud mas effective ang ilahang pag sa psychiatrist. ikaw go. 50,000 lang to add-ons lang Go, mo. go, Ako na lang magbayad sa tanan-tanan ng sorry ang deal. So, Ihatod na lang siya dito. Oh, uyo ka na. Tarunga ang performance ha. Okay, bala ni daw. hoy! Usa ni pagkuy na Nabuang naman na siya. Nabuang naman ka. Awa, di ba kailangan na dyan na psychiatrist? Ay, kailangan na dyan na. Dali, ipadala na ni. Bilang ka. Ipadala na na. Bilang ka. Ipadala. Bilang ka. Bilang ka na ba? Bilang ka na. Ayun sa dari kay hayag kayo. Diri na. Ya na jud. Diri na lang. Kamanda ka ni madam. Umako na sakit. Diri juti. Diri na. Diri ang nga. Mahadlok ang Ay, kahadlok wala kang virgin. Patiran na kay balik mo, patira og balik mo. Sige mo kay mga tao ti. Sige yung mga tao Dili diri. ang guard dira. Guard na nila. Ti. Ay, kadok. Dili ito ti. Para mabalik kay makaanak kag balik ba mabalik si Ningning. Kay mura na bi kag aning tungod anak. Sige, para lang dili ka nini. Dam, dam, nadari dam. Dili na. Uy, Sa pagminaw sa tirahan ig maayo ha. Okay, bahala ka na makalimot sa iyong pangalan. Pati siyang naong. Oo. Palami ka na mamatay siya sa kalami ha. Unya ka nang makasagit siya. Makaya jud mo. Kaya na ko na kayo masayangani. Ka na Makaya masagit jud siya. mo mabalik si Ningning. Kaya Kaya na lagi na. Ako naman kanay mo ah. Oo. Ano patiran lang. Kanang pag ano kanang Kasi pag pangit po ng silong ani ha. dili lagi. Karon ha, ismail og taman para pares gyapon kaningning ang iyong hitsura. Ismail. While ginatira ka ismail. Sige magbuko. Kana. Ay sige bukot. Ano? Ay sige bukot guna ha. Ginab, dali lang mali. Pag pagtira pag sulod baka sagit sa way tingog. Ulo, 3 rounds lang. Okay, kayo mag 3 rounds. Kaya lagi na ako bayad. Ti, Ako ikaw bayad. sa una ka, ti. Ay dili ko. Ikaw una lang sa Dili bi. lagi. Ay, majijiran po ka Di ba? ko dano ko ibana. Kuan pa ba yung ka? Pinala ka man Na, sila lagi kung ano banas. ka, ugan na kay ka. Na ako ibana sa magtiayon series, Ay, dili naman, pwede. Oh. Si Edgar masuko to. Hindi ko kanin niya, ti. Guna. Kaya na, dali na, dali, maulo. Guna. Dali na. Sirada na lang mo. Guna. Sirada na lang mo, ha? Guna, go. Go. Dali na, dali na, dali. Ayaw. Dali na. Ayaw. Dali. Manyak ka na po to. Dali.
Dali ka na. Ning! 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 Kaya si Ning! Sige, dasi mo. Kasi ning-ning. Ouch! Nasi ning-ning. Ano? Asa daw? Asa? Wala ba yung tao dari? Isa man to. Ning! Ning! Ning-ning. Wala ka drak madamay. Ikaw na drak madamay. Uy! Ayaw sa kwan! Uy! Asa man ka? Asa ka? Uy! Wala pa man man! Hala! Ate! Ate! Wala man nilakaw man dyan, te! Nilakaw siya! Uy! Nilakaw! Usa mo dyan, no? Ibayran na ako, Ibayran na naman kanin. Ay, mahadlo ko na. Napakita dari oh. Di lagi na. Tirahan na. Sige siya kung ning-ning. Saan bawion ako tong kadok ang kwarta. Bahala, bawian na lang to. Dali Kasi... na, Dere. Ay, kasi pangitang ini pati Okay, ganyan siya. Okay na siya. Okay na siya. Dali na. Ay, dili na ko dam. Wala na tawi. Ay, Self-service na lang ko dam. Ayaw pag-choosy. Dali na, dali. Tuwad. Ay, tubi.